Subsob na ang preparasyon alang sa mass wedding sa Mandawi City nga himuon ugma diindungan kini sa kasaulugan sa adlaw sa mga kasing-kasing. Ani ang report. Nakaplastada na ang lain-laing Valentine's display sa Mandawi City Hall. Lain-lain ang gimmick sa pipila ka mga departamento nga midayan-dayan sa ilang mga opisina. Ugmang adlaw, ibida nila ang ilang mga decorations alang sa adlaw sa mga kasing-kasing. Ang Mandawi City Hall muhimo og mass wedding ugma. Mao nga subsob na ang preparasyon nga gihimo karon alang sa kalihukan nga adto himuon sa sports complex. Moabot sa 130 ka mga parisan ang kaslo ni Mayor Luigi Kisumbing. May mga problema sa mga dokumento nga gi-require niya gitabangan sa atong mga sa City Hall mga personnel. Matud ni Almendras, ang syudad ang moabaga sa galastuan sa mass wedding. Kung nanit tanan murag dapit ang bouquet, reception, ang wedding ring, sa documentation tabangan sila. Gawas niini, may laing mass wedding sab nga himuon sa Mandawi ugma nga pasiugdahan sa Pag-ibig Fund. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sireno, Balitong, Bisdok.